On the wings of love, actor nga si James Reid mibutiag nga wala siya gi-date nga laing tao nunot sa mga chika nga nag-date sila ni Julia Barreto. Sa iyang Instagram account, si James nag-post og copy sa Yes Entertainment magazine diin iyang giawhag ang iyang mga followers nga mopalit og kopya niini bisan pa man daw wala siya kauyon sa gisuwat sa artikulo sa magazine. Si James ug Nadine mo ay featured celebrity sa magazine sa February 2016 issue ug nalakip sa artikulo sa Yes ang daw giingong date nila ni James ug ni Julia. Matod sa artikulo nga niadtong Desyembre sa miaging tuig, ang Yes nakigistorya sa mga reliable sources nga close ni Julia. Ug matod sa mga sources nga si James ug Julia usa ka item ug ang relasyon daw sa duha miabot na sa puntong gipaila-ila na ni Julia si James sa iyang pamilya. Apan hantod karon walay komento o statement si Julia kabahin niini. Dugang daw sa mga sources nga ang posibleng relasyon nila ni Julia ug James gikahadlukan sa mga network bosses kinsa dili ganahan nga maukay ang mga fans sa Jadine.